Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 9 verse 14 hangtod sa verse 18 once again. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, nan unsa may atong masulti, aduna bay pagkawalay hustisya kabahin sa Ginoo? Wala gayod. Tungod kay miingon siya kang Moises, kaluyan ko ang buot kong kaluyan, ug higugmaon ko ang buot kong higugmaon. Busa karon wala kini nagaagad sa kabubuton sa tawo o sa pagpaningkamot apan sa Dios nga adunay kaluoy. Tungod kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon, alang gayod niini nga tumong gituboy ko ikaw aron akong mapakita ang akong gahom diha kanimo ug nga ang akong ngalan mamantala sa tibuok kalibutan. Busa karon aduna siya'y kaluoy sa buot niyang kaluy-an ug pagahion niya ang buot niyang pagahion. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita mga kaigsuunan sa atong mga leksyon ni adtong mga nangagi. Gikan sa bersikulo 14 hangtod sa 24, gipaningkamutan gayud ni Pablo nga iyang matubag ang duha ka lisod kaayo nga mga pangutana or lisod kaayo nga mga reklamo sa iyang tigbasa mahitungod sa doktrina sa labing labaw nga pagpili sa Dios sa iyang pagaluwason. Una, nga murag dili makatarunganon alang sa matarong nga Dios nga pakitaan niya og kaluoy ang pipila apan dili niya kaluy-an ang uban. Ug ikaduha nga murag dili usab makatarunganon sa Dios nga higugmaon ang pipila apan dumtan ang uban. Lisod kaayo kini nga mga pangutana nga gipaningkamutan ni Pablo nga iyang pagatubagon niini nga seksyon sa iyang sulat. Adunay duha ka kaso mahitungod sa labing labaw nga pagpanglihok sa Ginoo. Una, ang iyang kaluoy mga kaigsunan nga iyang gipasabot sa verse 14 hangtod sa verse 16. Tataw kaayo nga giingon sa Biblia nga gibubo sa Ginoo ang iyang grasya base lamang sa iyang kaugalingong gawasnon ug puno sa grasya nga pagpili imbis nga pinasikad sa pagpaningkamot sa tawo, merito sa tawo or tinguha sa tawo. Ikaduha, kining pagpagahi sa Ginoo sa kasing-kasing sa tawo nga gipasabot niya sa verse 17 hangtod sa verse 18 sa atong teksto. Ang Ginoo labing labaw gayud kaayo nga iyang pugngan ang iyang grasya gikan sa mga rebelde. Dili niya ibubo ang iyang grasya ug aktibo niya nga gitugyan sila ngadto sa ilang kasalanan aron mapasundayag ang iyang hustisya ug gahom sama sa atong makita sa kinabuhi ni Paraon ang hari sa Ehipto. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, walay bisag usa ka nato nga takos nga mudawat sa kaluoy sa Ginoo. Ang kaluoy sa Ginoo dili na siya entitlement. Dili na siya entitlement nga mura og obligado ang Ginoo nga mopakita og kaluoy nga ri kanato. No. Kung ang kaluoy mga kaigsuunan entitlement, nan dili na siya kaluoy. Dili ba makatarunganon ang Ginoo nga iyang gipagahi ang kasing-kasing ni Paraon? Kinahanglan nga ang Biblia ang atong pasultihon niini ug dili ang atong kaugalingon nga opinyon. Kinahanglan gayud nga ato kining i-emphasize kay kung dunay Kristohanon nga wala pa matudloi, unya iyang mabasa kini nga bahin sa sulat ni Pablo, basin og moreklamo siya
sa iyang mabasa nga ang giingon din hiyo, tungod kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon, alang gayud niini nga tumong gituboy ko ikaw aron akong mapakita ang akong gahom diha kanimo ug nga ang akong ngalan mamantala sa tibuok kalibutan. Busa karon aduna siya'y kaluoy sa buot niyang kaluy-an ug pagahion niya ang buot niyang pagahion. Na, basin og dunay bag-o pang Kristohanon, bata pa diha sa pagtuo nga makabasa niini nga section, nga mura og iyang pasanginlan ang Ginoo nga dili makatarunganon. Ug sa dili pa kita mo padayon mga kaigsunan kinahanglan nga masabtan gyud nato kini nga reminder. Dili opinyon ni Apostol Pablo ang iyang gipasabot nga ri kanato. Apostol siya ni Kristo, nakadawat siya og direkta nga pinadayag gikan kang Kristo mismo. Narabay mga pilosopo nga moingon nga kang Pablo ramana, kang Pablo rana. Unsa? Pasanginlan nila si Pablo nga nagbat-bat lamang sa iyang opinyon. Mga kaigsuunan, ang tanan nga nahasulat sa kasulatan, nahasulat pinaagi sa paggiya sa balaang espiritu ug gumikan kay si Pablo apostol ni Kristo, misulat siya sa iyang mga gipamulong sumala sa mando sa balaang espiritu. Unya, sa pagkutlo ni Pablo sa mga bersikulo sa daang tugon, ang iyang giingon, kay ang kasulatan nag-ingon. Pero kung atong basahon ang Old Testament, klaro kayo nga ang Dios ang nag-ingon. Therefore, the Scripture and God are one. Whatever the Bible says, God says. Kung unsa ang gisulti sa kasulatan, mao kana ang pulong sa Ginoo. O kung unsa man ang gipadayag sa pulong sa Ginoo, insakto gayud kana, wala kitay katungod nga moreklamo. Karon gikutlo ni Pablo ang giingon sa Ginoo sa Exodus chapter 9 verse 16. Ang giingon din hiyo, apan alang niini nga katuyuan gituboy ko ikaw aron mapasundayag ang akong gahom, aron ang akong ngalan mamantala sa tibuok kalibutan. Ang Dios ang namulong niini mga kaigsuunan ug tungod kay pulong kini sa Ginoo, walay sipyat niini. Unsa man ang giingon sa Ginoo mahitungod kang paraon nga hari sa Ehipto. Ang giingon sa Ginoo, gituboy ko ikaw alang niini nga katuyuan. Ang buot ipasabot, gibutang ko ikaw ingon nga hari sa Ehipto aron mapasundayag ang akong kahimayaan. Ang Ginoo ang nagtakda sa tanang mga panghitabo niining kalibutana. Ug sa labing labaw nga katuyuan sa Ginoo, iyang gibutang si Paraon nga hari sa Ehipto sa iyang katungdanan sa panahon ni Moises aron mapasundayag ang kahimayaan sa Ginoo. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna, atong tun-an ang pagpagahi sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga dautan nga iyang buot nga pagahion ug ang kaluoy sa Ginoo usab sa iyang mga piniling katawhan. Mudangat na kita sa unang punto, the doctrine of divine hardening. Ang doktrina sa balaan nga pagpagahi sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tawo. Unsa may but pasabot niining hardening? Kining himuon nga gahi ug ulo ang kasing-kasing ug hunahuna sa tawo. O kinahanglang masayran sa matag usa nga kung pagahion na sa Ginoo ang kasing-kasing sa tawo, usa na kana kamatang sa paghukom sa Ginoo, batok niya ng tawhana. Gumikan kay dugay ra siyang nagpagahi sa kasing-kasing niya, busa ang Dios samot pagayod nga pagahion niya ang kasing-kasing sa usa ka tawo. Busa hadlo kayo no, kung magpadayon ang usa ka tawo diha sa pagpakasala, nagpagahi gayud siya sa iyang kasing-kasing, basin mo abot ang takna nga samot pagayod nga pagahion sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, isip paghukom batok kaniya. Mao kini ang nahitabo kang Paraon nga hari sa Ehipto. Gipasidan-an ang daan sa Ginoo si Moses nga bisan pa sa mga milagro nga iyang ipasundayag at tubangan ni Paraon, pagahion gihapon ni ang iyang kasing-kasing. And as a result sa pagpagahi ni Paraon sa iyang kasing-kasing, isip paghukom sa Dios, gipagahi sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Aron nga dili na gayud siya makahinuklog ug dili na gayud siya maghinulsol. Sa atong mga tigpaminaw karon, basin og dugay ra nimong gipagahi ang imong kasing-kasing higala, daghan na ang gabadlong nimo, daghan na ang gasangyaw sa pulong sa Ginoo nganha kanimo, apan hangtod karon imo gayud nga gipagahi ang imong kasing-kasing hadlok na.
makalilisen kaayo kana. Kay basin ug moabot ang panahon nga hukman ka na sa Ginoo, nga wala na gyud kay tsansa pa nga maghinulsol pa, gumikan kay gipagahi na sa Ginoo ug samot ang imong kasing-kasing. Maayo na lang gani mga kaigsuunan, tungod kay ang Ginoo labing labaw gayod. Ang buot ipasabot niini, bisan pa og ang mga tawo nga dautan naglaraw batok sa katawhan sa Ginoo, pero kaya gihapon kana nga himuon sa Ginoo, iyang gamiton kana nga instrumento aron matuman ang iyang katuyuan, aron musangpot sa pagkamaayo. For example, ang mga igsuon ni Jose, mga dautan kadto nga mga tawo, gumikan kay ilang gikasinahan si Jose, ilang giplanuhan og dautan ug nagmalampuson sila. Pero wala nila masayri nga nagpanglihok day usab ang Ginoo nga taliwala sa ilang dautan nga mga laraw, ang kabubuton gihapon sa Ginoo ang natuman. Gumikan kay ilang gibaligya si Jose ngadto sa Ehipto, gumikan sa ilang pagdumot sa ilang igsoon, apan ang Ginoo di ay adunay lahi nga plano nga pag-abot didto sa Ehipto, si Jose nahimong gobernador ug naluwas ang mga igsuon ni Jose, naluwas ang tibuok pamilya gikan sa kagutom. So you see, gigamit sa Ginoo ang dautan nga situation aron musangpot sa pagkamaayo, pero ang Ginoo dili siya ang tuburan sa pagkadautan. Ang mga igsuon ni Jose ang dautan, mga kaigsuunan. Busa kung atong basahon ang Genesis chapter 45 verse 7 to 8, ang giingon ni Jose, dili kamo ang nagpadala kanako dinhi, ang Ginoo mao ang nagpadala kanako dinhi sa Ehipto aron maluwas ang mga katawhan. Pero di ba ang mga igsuon man ni Jose ang nagbaligya kaniya ngadto sa Ehipto? Nganong giingon man ni Jose nga dili kamo ang nagpadala kanako dinhi sa Ehipto, ang Ginoo mao ang nagpadala kanako dinhi? Klaro kayo sa nga tanan nga taliwala sa dautan nga laraw sa mga tawo, ang Ginoo mahimo niyang baliktaron kana, mahimo niyang i-manipulate kana, gamiton kana nga situation aron matuman ang iyang tumong og katuyuan. Ingon ana ang Dios kalabing labaw, mga kaigsunan. Busa giusban pagayod ni Jose sa Genesis chapter 50 verse 20. Nahadlok ang mga igsuon ni Jose human nga mamatay ang ilang amahan nga si Jacob, basin og manimalos si Jose kanila. Pero gihatagan sila og kasiguraduhan ni Jose nga dili kamo ang nagpadala kanako dinhi sa Ehipto, kundili ang Dios. Pero gipasabot ni Jose nga dautan ang inyong laraw, pero nagpanglihok ang Ginoo aron kini nahimong maayo, misangpot sa pagkamaayo. Ingon ana kasubirano ang atong Dios, sovereign sa English pa. Sa Bisaya, labing labaw gayod ang atong Dios. So on the one hand, gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga igsuon ni Jose, gahi na kining daan, pero isip pagdisiplina sa Ginoo, gipagahi pagayod niya og duro ang kasing-kasing sa iyang mga igsuon, tungod kay adunay tumong og katuyuan ang Dios aron mapasundayag ang iyang grasya sa panimalay ni Jacob sa mga Israelita. Ang dautan, mga kaigsuunan, gibaliktad sa Ginoo, may resulta sa pagkamatarong. Pero aduna gayud kitay mabasa sa Biblia nga gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa tawo ug samot isip paghukom. Salamat sa Ginoo kay ang mga igsuon ni Jose gigrasyahan gihapon niya, iyang gikaluy-an. Pero si Paraon, gumikan kay gahi na ang kasing-kasing ni Paraon sa taliwala sa mga milagro nga iyang nakita gikan sa Ginoo, pinaagi kang Moises, iyang gipagahi gihapon ang iyang kasing-kasing, busa gihukman siya sa Ginoo, gipasamot pagayod og pagahi sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Ug kung atong tan-awon ang mga Israelita sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan, klaro kaayo nga gipagahi nila ang ilang kasing-kasing, busa gihukman sila sa Ginoo. Misamot pagayod og gahi ang ilang kasing-kasing. John chapter 12 verse 37 to 41. Ang giingon dinhi, bisan pa og nagbuhat siya daghang mga ilhanan sa ilang atubangan, wala gihapon sila mituo kaniya, aron nga ang mga pulo nga gilitok ni propeta Isaias matuman. Ginoo, kinsa may mituo sa iyang nadungog gikan kanato, ug kang kinsa gipadayag ang bukton sa Dios. Busa dili sila makatuo, kay sa makausapa giingon ni Isaias
gibutahan niya ang ilang mga mata ug gipagahi ang ilang kasing-kasing basin ug makakita sila pinaagi sa ilang mga mata ug makasabot sila sa ilang kasing-kasing ug mupadulong kanako ug ako silang ayuhon. Gisulti ni Isayas kining mga butanga tungod kay nakita niya ang iyang himaya ug nagtaho mahitungod niini. So nakita nato mga kaigsuunan, gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga Israelites as a form of judicial abandonment. Dili na gayud sila makatuo pa, dili na sila makahinulsol pa, gumikan kay gihukman na sila sa Ginoo. Higala seryoso gayud kaayo kini. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing, samtang aduna pay higayon, samtang wala pa gibubo sa Ginoo ang iyang judicial abandonment kanimo, nga iyang pasamuton og pagahi ang imong kasing-kasing, gumikan kay dugay ra ikaw nga nagpagahi, isip paghukom sa Ginoo batok kanimo. Hadlok gayud kaayo kining giingon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 11 busa gipadad-an sila sa Dios ug mangililad nga espiritu aron tuuhan nila ang sayop. Klaro kaayo mga kaigsunan nga judicial abandonment na gyud ni. Judicial abandonment. O di ba kaha kining giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 8 ang giingon dinhi, napandol sila tungod kay misupak man sila sa pulong, sumala sa gitakda ng daan nga ilang pagabuhaton. So you see, judicial abandonment, hadlok gayud kaayo sa nga tanan mga kaigsunan. Jude chapter 1 verse 4 ang giingon dinhi, kay adunay pipila ka mga tawo nga nakasulod nga wala mamatikdi nga kaniadto pa gitakda ng daan alang niini nga paghukom, mga daotang mga tawo nga nagpanamastama sa grasya sa Ginoo ngadto sa kaulag ug naglimod sa atong bugtong agalon og Dios nga si Hesukristo. So tataw gayud kaayo nga gitudlo sa kasulatan mga kaigsunan nga ang Ginoo mo pagahi gayud sa kasing-kasing sa buot niyang pagahion. Kaluy-an niyang buot niyang kaluy-an. Sama sa mga igsuon ni Jose, gikaluy-an pagayod niya ug grasya kini sa Ginoo nga gipakita niya ngadto sa mga igsuon ni Jose nga taliwala sa ilang kagahi, gikaluy-an sila sa Ginoo. Pero si Paraon nga nagpagahi sa iyang kasing-kasing, gihukman siya sa Dios. Gipasamot pagayod og pagahi ang iyang kasing-kasing. Ang mga Israelites nga nagpagahi sa ilang kasing-kasing, gihukman sila sa Dios. Gipasamot pagayod og pagahi ang ilang kasing-kasing. Busa hinaot nga warning kini sa matag usa kanato mga kaigsunan. Seryoso gayod kini samtang aduna pay panahon paghinulsol sa imong sala ug balik ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduhang punto, giunsa man pagpagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga makasasala. Una nga pamaagi kining dili na sila pugngan sa Ginoo sa ilang gustong buhaton nga dautan. Ang tawag niini sa theology, restraining grace sa Ginoo. Kaysa tinuod lang kung pasagdahan gayud kita sa Ginoo, kung dili mulihok ang iyang restraining grace or grasya nga nagpugong kanato, labihan gayud kaayo kadautan ang atong mabuhat. Kung ang tao sa tibuok kalibutan walay restraining grace sa Ginoo nga nagpanglihok kining nagpugong nga grasya, mahagba gayud kita, dautan gayud kaayo. Kinahanglang masabta nato kini nga kamatuoran, taliwala sa pagkadautan sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan, nganong naaman gihapoy kalinaw, nganong intact man gihapon ang kalibutan ug wala kini magunob, gumikan kini sa restraining grace sa Ginoo. Pero duna gayoy mga times nga pugngan na sa Ginoo ang iyang restraining grace, busa ang tawo mahimo gayud siyang hilabihan gayud kaayo kadautan. Kanang nagmasaker og 50 ka mga tawo, kanang mupatay og ginatos ka mga tawo, mupatay og milyones ka mga tawo pareho ni Hitler. Mga kaigsuonan, gipugngan na sa Ginoo ang iyang restraining grace, isip paghukom. Ang pangutana, nagakahitabo ba kini sa atong kapanahunan karon? Dakong oo. Roma Kapitulo 1, versikulo 24. Ang gingon din hiyo, busa gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, ngadto sa kahugaw, nga misangpot sa pagpanamastama sa ilang mga lawas sa ilang taliwala. Kining dili na gayud mapugngan nga kaulag sa tawo, basin og judicial abandonment na kana mga kaigsunan. Verse 26, tungod niini nga katarungan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kahidlaw,
kay gipulihan sa ilang mga babayi ang kinaiyanhon nga pakigrelasyon alang sa pakigrelasyon nga supak sa kinaiyahan. But pasabot, ang babayi nakigrelasyon sa isig ka babayi, ang lalaki nakigrelasyon sa isig ka lalaki, usa di ay kana kamatang sa judicial abandonment. Kining gihukman na sa Ginoo ang usa ka tawo, pero higala do na pagyoy chance nga maghinulsol sa sala ug mudangup ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 28, ug sanglit wala nila makita nga takus ang pag-ila sa Dios, gitugyan sila sa Dios ngadto sa usa ka hugaw nga hunahuna, aron buhaton nila ang dili angayan nga pagabuhaton. Ang pagtangtang sa Ginoo sa iyang restraining grace o grasya sa pagpugong, usa kana kamatang sa paghukom sa Dios. Ikaduha, pagahion sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao pinaagi sa pagtulisok sa balaod. Di ba mo man kini ang nagakahitabo sa tibuok kalibutan? Kung atong sultihan ang usa ka tawo nga bawal kini, ginadili kini, gusto hinuon niyang pagabuhaton. Gahi gayud kaayo ang kasing-kasing sa tawo. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 7. Niadtong wala pa siya kumprontaha sa balaod, wala pa siya sukmati sa balaod. Nindot kaayo ang pamati niya sa iyang kagalingon. Apan niadtong gisukmatan siya sa balaod, nakita niya nga dautan di ay gayud kaayo ang iyang kasing-kasing. Gumikan kay ang giingon sa balaod, ayaw kasina, ayaw pagpangaghop. Nakita ni Pablo nga ang tubag sa iyang kasing-kasing sa balaod sa Ginoo, gusto siyang mangaghop, masinahon siya. So ang balaod usa kini ka pamaagi sa Ginoo aron ipakita niya ang kagahi sa kasing-kasing sa tawo. Gi-promote ra ba sa mga eskwelahan karon ang sex education? Sex education aron kuno mapugnan sa mga estudyante o mga kabataan ang pakighilawa sa 10 oras. Pero mga kaigsuunan, kung imong isulti kanila ang ginadili, mas gusto hinuon nilang buhaton ang ginadili. Ingon ana kagahi ang kasing-kasing sa mga tao, busa walay hinungdan kana nga movement sa mga educators nato. Delikado gayud kaayo kana mga kaigsuunan. Pahimangnuan sa pulong sa Ginoo, dili tudluan og bisag unsa na lang nga itudlo sa mga eskwelahan. Ikatulo, pagahion sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao pinaagi sa iyang pagpasundayag sa iyang kaluoy. Nahitabo gayud kini sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Nagbuhat si Kristo og maayo, iyang gikaluy-an ang mga makasasala, iyang giayo ang mga balatian. Unsay nahitabo sa mga Pariseo, sa mga Saduceo ug mga Iskriba. Misamot og kagahi ang ilang kasing-kasing. Misamot nga nasuko sila kang Hesus ug ilang gilansang si Hesus ngadto sa krus. You see, pwede daing gamiton sa Ginoo bisan pa ang pagpasundayag sa iyang kaluoy aron sa pagpagahi og samot sa mga tawo nga dautan, mga kaigsunan. Ikaupat, sama sa nahitabo sa mga igsuon ni Jose, gigamit sa Ginoo ang kagahi sa ilang kasing-kasing aron si Jose mabaligya ngadto sa Ehipto. So ang ilang pagbaligya kang Jose ngadto sa Ehipto, resulta kadto sa ilang kasina ug pagkadautan, pero ang Ginoo gigamit niya kadto nga kagahi sa kasing-kasing sa mga igsuon ni Jose aron matuman ang iyang katuyuan nga pag-abot didto sa Ehipto, si Jose mahimong gobernador ug mahimong galamiton aron maluwas ang kaliwatan ni Jacob, kaliwatan ni Israel, gikan sa 7 ka tuig nga grabe kaayo nga gutom ug hulaw, mga kaigsunan. Dili ang Dios ang tinubdan sa pagkadautan sa kasing-kasing sa mga igsuon ni Jose, pero gigamit sa Ginoo ang kagahi sa ilang kasing-kasing aron matuman ang iyang katuyuan. Ug ikalima, si Satanas pagagamiton usab sa Ginoo alang sa pagpagahi pagayod og samot sa kasing-kasing sa mga tawo. So little does Satan know nga bisag siya instrumento di ay sa Ginoo aron ipahamtang ang paghukom batok sa mga katawhan nga iyang gihukman. So si Satanas aktibo kayo nga mopagahi sa kasing-kasing sa mga tawo, pero wala siya masayod nga ang Dios di ay mo'y nagmando niining tanan, instrumento lang siya sa Dios aron ang tawo nga iyang pagahukman musamot pagayod og kagahi ang ilang kasing-kasing. Hadlo kayo sa nga tanan, mga kaigsunan, nganong ato man kini nga gi-emphasize sa atong pagtuon niining taknaa.
aron atong makita nga ang Dios soberano. Ang pasabot ni ining soberano, labing labaw. Ang tanang mga butang, ang Dios ang nagmando, bisan pa si Satanas ug ang iyang mga gingsakupan. Siyempre, sa ilang hunahuna, sila ang nagbuhat ni ining tanan, gumikan sa ilang pagkadautan, nakig-alkontra sila sa Dios, pero kung atong tanawon sa suma total, ang Dios mao ang labing labaw. Nganong namatay man si Kristo dito sa cross, kinsa man ang gasulsol sa kasing-kasing sa mga Hudiyo, aron ilang dumtan si Kristo, si Satanas. Si Satanas gayod ang naglaraw nga si Kristo mamatay didto sa cross sa Kalbaryo. Siya ang nag-inspired sa mga katawhan nga ilansang si Kristo ngadto sa cross. Ang tumong ni Satanas dautan gayod kaayo, ang tumong sa mga katawhan dautan gayod kaayo, pero ang tumong sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang mga pinili. Gumikan kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So on the one hand, ang tawo naningkamot nga si Kristo mamatay, gumikan kay gadumot sila kang Kristo, ang mga Pariseyo, ang mga Saduseyo, ang mga Iskriba, ang mga Romano nga mga kasundaluhan, and ultimately si Satanas. Gusto gayod nga patyon si Jesus. Pero ang Dios adunay labing labaw nga tuyo. Ang kamatayon ni Kristo mao lamang ang bugtong pamaagi nga ang mga piniling katawhan sa Dios maluwas. Pinaagi sa dugo ni Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross. Ang tanan nga mga mutuog musalig kaniya, aduna gayoy kaluwasan, adunay kapasayloan. Busa higala, kung magpadayon ikaw sa kagahi sa imong kasing-kasing, unya pagahukman ikaw sa Dios gumikan sa imong kagahi, napasundayag ang hustisya sa Dios. Pero kung ikaw maghinulsol sa imong sala, ug mudangup kang Kristo alang sa imong kaluwasan, ug musalig kaniya lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw iyang pagaluwason kung ikaw magpaubos sa iyang atubangan, mapasundayag ang grasya sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo. Alang sa mga tawo nga itambog sa walay katapusang silot sa impyerno, ang Ginoo gihapon ang mahimaya, ang iyang hustisya nagmadaugon. Alang sa mga katawhan nga nakakaplag sa grasya sa kaluwasan, ang Ginoo gihapon ang mahimaya, ang kaluoy sa Ginoo ang napasundayag. Busa sa tanang mga butang musangpot gayod, ang tanang mga butang musangpot gayod sa kahimayaan sa Ginoo. Ingon ana kasubirano ang Dios, ingon ana kalabing labaw ang Dios. Higala kung nadunggan nimo kini nga message, ayaw kinig baliwalaa. Pag hinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo alang sa imong kaluwasan ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. The saints rejoicing in the Lord is not confined in times of bliss. We can also praise afford in times of gloom and weariness. God has ordained not only mirth to make His people praise His name. He gives also pains on earth to make His church His might proclaim. Once David said that it was good that pain assailed his feeble soul. Took he God's word as his food to make him wise and truly whole. The Spirit grants peculiar balm to comfort all God's people dear. Stay weak and secure and calm amid the storm, still we can cheer. Amen.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.